Maayong suon, mayong adlaw kanyang tanan, kini si Brad Clive Kalimutan sa Confraternity of the New Apologetics. Naning tungora atong tubagon ang issue may tungod sa kausaban sa adlaw pahulay matud pagikan sa Saturday paingon sa gitawag nato nga Sunday. Ug kanunay nato madungog ang pagkutlo nini sa Converts Catechism nga matud pa which is the Sabbath day. Ang tubag Saturday is the Sabbath day. Then ang next na question sa mga catechism, why do we observe Sunday instead of Saturday? Ang tubag sa katekismo, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Makita ito makikisunan nga ang rason sa simbahan, tudlo mismo sa Convert Catechism, mao nga nausab ang adang pahulay gikan sa Jewish Sabbath paingon sa Catholic Sabbath nga Sunday tungod kay muning adlaw sa resurrection, mao po niyang adlaw nga ang Holy Spirit ni-descend sa mga apostoles o sa uban pa nga mga tinunan. Kung atong tan-awon pag-ayo ang Biblia sa Exodus 20, 8 payon sa 11, ningon ang Dios nga magtrabaho ka sulod sa unom ka adlaw ug sa ikapito ka adlaw mo pahulay. Ang practice sa mga Hudiyo, sumala pa ni San Pablo sa Hebrehanon kapitulo 10 landong lamang kini sa umalabot. This is prophetical in nature, or therefore dunay katumanan ini sa umaabot ug ang katumanan makigsunan sa Old Testament wala lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo mismo. Mo na nga sa Council of Laodicea nga gi-quote nila makigsunan sa canon number 29, Christians must not Judaize by resting on the Sabbath. Sa ato pa nga dili kita magpaka-Hudiyo sa pagpahulay sa Jewish Sabbath na kaisunan, but must work on that day, rather honoring the Lord's Day. And if they can resting then as Christians, but if any shall be found to be Judaizers, let him be anathema from Christ. So muna ang statement sa Konsilyo sa Laodicea nga dili kita musundog sa mga Hudiyo. Kang practice sa mga Hudiyo prophetical in nature, matuman kini diha kang Kristo. Sa Konsilyo sa Trinto makigsunan makita nato number 265, the apostles therefore resolved to the Jew consecrate the first day of the week to the divine worship and called it the Lord's Day. Sa ato pa nga ang Lord's Day, Sunday, nga karon sa atong kalendaryo, first day of the week, gihimo na nga solemni panahon pa sa mga apostoles. Sa ato ba kumingon sila nga gi-change sa Katoliko ang solemnidad sa gitawag nato nga adlaw pahulay gikan sa Jewish Sabbath paingon sa Lord's Day, nahitabo kini panahon sa apostolic era makigsunan. O kini nga gahom gikan kini sa atong Ginoong Kristo. Muna ang third part sa Q&A sa Convert Catechism na ingon, by what authority did the church substitute Sunday for Saturday? Ang tubag sa katekismo, the church substituted Sunday for Saturday by the plenitude of that divine power which Jesus Christ bestowed upon her. Sa tubag, giusab kini kasimbahan tungod sa gahom nga gihatag ni Kristo. Apan wala kini nausab diri sa walahing panahon. Nausab kini panahon pa sa mga apostoles. Usa sa mga nindot kay nga bersikulo nga anyang tan-awon dinhi kaysunan sa orihinal nga pagkasulat sa Griego sa Matthew 28:1, matud pa makigsunan, opsi di Sabbaton, meaning after the Sabbath. Tiyi ipipos ko si iyas mian Sabaton. Sa ingon, it being dawn towards the first Sabbath. Dua ka Sabbath ang i-mention. Ang isa, Jewish Sabbath, nga matud pa nilabay na, o dawning nasa kadlawon, ang gitawag na to nga the first Sabbath, nga maong day of resurrection, nga karon gitawag na to nga adlaw nga Sunday. Makita na ito pag-ayo, nga kung doon na may kausaban nga nitabo sa adlaw pahulay, diha sa gahom sa simbahan,
nahitabo kini panahon pa sa apostolic era nga kaigsunan ug dili nining ulahi nga mga adlaw. Daghang salamat o mayong adlaw kanatong tanan.